Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Total, asawa-asawa lang taka. Okay? Asawa-asawa. Asawa-asawa na bitaw ko nimo. Mo na. Ikaw na ko nagbayad sa nga gibugna sa kong kaluha. Ay, kabala ka. Di na ko muhangyo ni mo ganak. Unsa? Gikapoy na ko yun nga itong sitwasyon eh. Di gyud tingali ikaw ang angayang mahimong inahan sa kong anak. Mao nga, ay na pagduol na ko. Kaya tingaling makahikap na sa ko sa imong panit. Arira ko supa. Unsa man ni siya? Ura-ura yung ng luod. Bahala sa kadiha. Sugot tigit tingali ni siya ay. Nga si Ivan ang muhatag niya kanak ay. Ugma, di ka mahimong ma-absent. Dagantag buhaton sa opisina. Ha? Sige ha, diha. Tuhog na diha. Karoon sa'yo kang makamata. Karong palibaran mo gini Ardel ang tanan kong tadyak. Patay mo gini kikog daw? Karong bisag kamay. Dili mo yung kumakabatyag og interes ni Ardel. Isip po sa kababay. Nganong sa tanang pagbati, ang pagkainigsuon pa magid ang iyang gibati para nako. Ngano man. Nagpakauwaw na kong maayo niya. Pero walang gihapon ni epekto niya. Misamot ang gara sa salbahis kalili sa iyang gipakita. Call man unta ni. Pero nganong kitawat man siya ni Arnel sa dakong kasayon. Ay. Dalia, Good morning. nakailis na ka. Oo. Wala lang kung magpaabot nga makamata ka. Ingon man ka. Masayot ta. Mana niya. Isayo kog bangon. Ay, Okay na ba ko niya ako atar? Maninis ni nang ikaduhan ni mong gipili para na ako. Angayan ra ko? angayan ka. Pero gara. Wa man ko kumugara. Di man ko garaon nga pagkatao. Sige na, lakaw na. Ipaandam na nga itong pamahaw kay manlakaw dahin ta. Okay, my love. Ayaw na. Ngano, my love? Kung sa may nakaon ni mga gaan kayong kabuot na ako ron. Da. Gikapoy lang ko pakiglalis. Gusto lang kong kalinaw ron. Yan naman. Ingwan na nalagyog ko. Gusto lang ako ablihan ug nindot kaayong adlaw. Aron ba nga kung doon na may makapasapot na ko karon, gaandaan akong kasing-kasing ang mudawat o mga pagpakauwaw, pangaway nga was lugar. Si Yvonne ba ang buot mo yung pasabot? Milain pa siya. Pero dawat na nako eh. Nga dili gyud ko niya madawat. Pao nga ako na lang ang damon-daan akong kaugalingon. Ako nang i-ready sa tanan di malas nga moabot sa kong kinabuhi. Sige my love, magluto na ko. Say, magluto na ko. Ayaw pagluto. Panugo dito sa kusina kung unsay gusto nimong kauno na to. Pamahaw na to. Ha? Makabuot ko dito? Natural, asawa guta ka. Makabuot yung ka kung unsay imong gustong kanon dito. Yes. Okay. Ay, wag buot ba yan ah.
Sige. Laos na sa atong opisina. Anda madaan ang akong kinahanglanon nga mga folder dito. O kuha sa sekretarya. Okay. Kaluoy sa imong sekretarya, oy. Akong sa pawan, no. Ay kabala ka. Ako nang ipromote ang akong sekretarya. Di ka magawala na. Okay, so sa opisina. Doon na lang ko ihapit doon sa laing department. Okay. Oh. Yan, nasab ko ining kinabuhing fake. Pulos ramang ginilumalabay tanan, oy. Saon na lang ka, no? Kung maanad ko, ani. Unya, magbuwag na migdahan si Arnel. Ay. Hello? Abdi ka rang mutubag, ah? Apti ka sa nimong nanawag, Doon na kay bata diri, no? Panuway ka! Mahimo ba, Yvonne? Di na lang ta mag-away? Matigwang yung tagsayo ini kung mag-away ta pirmi. Musuro ka nang akong dugo kung makabati ko sa imong tingog, eh. Ihatag ni Arnel kining telepono. Doon ako'y tuyo niya. Sorry, Yvonne. Tuwa pa sa gawas kong bana. O mahimo ba? Ayaw na siya sa muka. Kasosyo, mis negosyo, oy, panuway. Busa manawag ko niya kung gusto kong manawag. Emergency ni. Doon na'y problema sa kumpanya. Oh. Doon na'y stockholder nga mo pahawa. Tungod ni mo. Mang patawagan siya nako. Ay, anay. Ipundakan ko sa maldita ay. Pailob lang, Daria, ha? Pailob lang yun, day. Mulabay na yun yung tanan. Ay, kung wala ka din, he. Mawak na ning tanan. Oh, may nanawag? Doon mo lang. Ang imong Yvonne ay. Patawgon ka niya. Kaya doon ako na problema sa negosyo tungod na ako. Dinig ka lang. Oh, asa man ka? Atuan ako si Ibon. Diyan ka lang ha. Unsa naman sa itong gisulti ni Yvonne? Unsa na sa iyang kiingon nga problema sa negosyo tungod na ako? Oh, sa'yo ba kang mimata? Oh, misayo lang. Nag-andam ko sa pagkaon na to. Ngam katawa man ka. Wa, nalipay lang kung nagunaw na ini magpakita karong kayo na ko. Lili, yan nga ang ipapalit mo sudan. Anda mo yun tanan? Udong, senyorito ko ka na mo. Masa man, maglamisan ako, magdiga mo. Ako na. Ako na yung maglamisa, lo. Jigger, kaligo na lang. Ay. Aram magkakaon ka na. Hala, kanindot. Eh, sige nga dong. Kaligo niya, arumumot ka. Aron makakaon ka niya. Time pa. Oh, saman god. Kuyawan ko yun ita. Iyay. Ha? Ha? Uy, Ganong sobra mo kaayo na ko karon. guwapo. gagawin. Unsa man? Gwapo karon. Ay, Doon na mo idutang plano na ko. Ikaw, no? Huna-huna na gina mo. ikaw. Kado na may daotang plano. Bangon na diya, uy. O kaligo na. Ano sa'yo problema? Aw, importante pa din mo ang atong negosyo. Ano sa'yo problema, Ibon? Doon ay usa sa atong stockholder ang ma-withdraw. O kinsa man siya? Si Mr. Ching. Nga naman ko no? Huwa ko mahibaw. Tawag siya og atimana. Ikaw lang ang makatawag niya kay... Of course, ikaw ang presidente. Makig-meeting ta niya. Kung ako pa'y ikaw, Arnel, personalo ni mo siya tawag. Kamo ang pagsulti. Kay dili siya musulti na ako sa rason sa iyang pag-withdraw. Mula ka ako. Ano ka lang ha? Ha? May importante kong meeting. O kung di ko muli sa hapon, pauli na lang. Ipakuha ta kang bilyo. Karon na lang ko ipakuha, oy. Di ko mabuhig dugay din, he. Okay, pabuta din sa bilyo. Sa mundo siya. Murag, problemado magyug kang naon si Arnel. Naon sa makato siya. Kisan ba siya nanawag?
Ang kumagon, Pi. Ako ko'y personal nga sekretary. Hello? Pag-ampo lang nga maam-ama ni Arnel ang usa sa among stockholder. Kay kung dili, ikaw gyud ang nagdagdimala sa among negosyo. Ano ko daw ako may pasanginlan? Nga ikaduha pa manong adlaw na ako sa pagtrabaho din eh. Upamagani ko makahikap og computer? Wa pa ko nahimo. Tungod kay hugaw ka. Ug ang pagpunit ni Arnel og babaeng hugaw, makapahugno sa among ubang mga stockholder. Og si Mr. Ching, siya ang usa sa labing dako og share ining maong company. Unsa? Ano may explain pa man ko nimo oy? Nga di man sa di ka makasabot? Takasabot ko kung sila stockholder, uy. Pareha sa nag-shareholder. Tagya na siyang share of stock sa usa ka corporation. Pero, ang ako pangutana, ano gusto man siya mo-withdraw? Oh, tungod tingali nimo. Pangutan-a ang bana mo ha. Kun ngano? Bisit ka gyud Lily. Nagdagyo kag dimalas na mo. Aray! Unsa naman sa niyo, uy? Ano na ingon naman sa niini? Di ko hunungan ini bayhana, ay. Asa ka? Di ko ni mo hunungan? Pero ako may mo pasulon sa tanan. Kung gusto gi kay ilugo ng akong bana, pagbuwagi ko niya karon dayon. Kay mo pirma gi ko dayon. Aron imo na siya. Aron malipay ka na. Miss Lily? Bilyo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!